Partido Bakod, opisyal nga mipili sa ilang mga kandidato ug sa ilang suportahan karong eleksyon. 69 ka mga Taiwanese nga narakpan dinhi sa Sugbo, gideport. Gisaulog sa Islam ang Idul Adha, kapin 60 ka mga sagbuanong Muslim atua sa Mecca. Duha nga angol diyang nahulog ang dump truck sa sapa. TV5 giharo sa awards alang sa telebisyon sa Globe Media Excellence Award. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Usa ka dump truck nahulog sa spillway sa Langtad, Talisay, kaganihang kadlawon. Duha ang angol ug wa na igkita ang driver nga milayat. Ang aksyon niya nasundan ni Ray Pasaporte. Nahayang ang dump truck human nahulog dinhi sa spillway sa sitio Tigib sa Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay. Matud sa nakasaksi, alas 4:30 ganiyang kadlawon, iyang nadunggan nga ni change gear ang driver apan wa ni sulod ang kambyo. Hinungdan nga ni atras ang dump truck ug nahagbong sa sapa. Pag subida niya sa dia truck, ning subida. Pag subida dikagot. Pagkagot siya, di atras ang truck. Pag atras nahagbong. Giiwagan niya ang sapa sa flashlight ug nakita ang usa ka lalaki napiit sa front seat nga nangayo ug tabang. Bali iya paa. Mo to nga among gitabang nga imong sakit ko nga imong sakit na ang kitabang. Ay among gitabang. Amo to daghan tao among gidayongan paghulbot among giguban truck. Hayag na nga nadala sa tambalanan ang truck boy nga si Leonardo Villarin nga taga Buo Taop. Gawa sa truck boy, dunay laing lalaki nga sakay sa dump truck. Ang naangol human na parok ang ulo niini sa bumper. Diyang niambak samtang nag-atras ang dump truck. Na katong isa. Kambak. Oh, nakalayat niya. Dire na ko sa nakit ina nga sa dire na babong. Gituuhan nga nilayat ang driver sa dump truck ug wa magpakita sa traffic police. Kanang dump truck ikala sa shop QM Builders niya nagkuanhaw na siya og kanang material siya sa kwat QM Builders din niagi siya sa spillway may pagkaangaton na siya so na-mismanage na sa driver na atras. Kagahapon pagipaagyan og balik ang spillway. Human gitrabaho ang pagkubkob sa pangpang sa ibabaw nga bahin niini. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Gideport ang 69 ka mga Taiwanese nga nalambigit sa extortion sa mga negosyante sa China gamit ang kahimanan sa internet. Ang aksyon gisundan ni Jinky Rosit. Sayo nga mibiya dinhi sa Police Regional Office 7 Headquarters kining upat ka mga vans. Ang convoy midiretso sa Castles Village, Barangay Kasambagan ning syudad, diin gidetain ang 69 ka mga Taiwanese nationals. Ang mga dinakpan nalambigit sa extortion nga ilang gihimo sa mga negosyante sa China gamit ang kahimanan sa internet. Ilang tawagan ng mga negosyante sa China gamit ang internet ug hulgaon nga adunay reklamo ang ilang biktima nga negosyante. Sundan usab kini sa tawag sa nagpakaron ingnon nga sakop sa mga otoridad alang sa pagtanyag sa pag-areglo sa kaso hangtod nga mohatag kini og kwarta. Gidakop sila sa hiniusang pwersa sa Regional Intelligence Division, RAIDSOT, Cybercrime Group, inabagan sa mga sakop sa Bureau of Immigration human sa pakig-alayon sa mga tinugyanan sa Taiwan. Na-trace sa mga tinugyanan sa Taiwan ang internet protocol address sa ilang gigamit nga kahimanan dinhi sa Sugbo. Sa usa ka balay sa Castles Village sila gidetain ubos sa pagbantay sa mga sakop sa kapulisan. Gikuha sila sa mga sakop sa Regional Public Safety Battalion aron isakay sa eroplano kaganihang kadlawon. Ang matagduha ka dinakpan gihigtan sa usa ka plastic tie wrap. Gipadala usab kanila ang mga personal nga mga butang o gipasakay sa usa ka commercial flight. Matud ni Superintendent Rex Dirilo, hepe sa Regional Intelligence Division sa PRO7, nga wa sila makapasaka og kaso gumikin kay wa man sila nakuha nga biktima tungod kay sagad sa ilang mga biktima mao ang taga-nasod sa China ug Thailand. Actually, ang case was already withdrawn against them. It was withdrawn. So we cannot deport them kung nasa sila existing case. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Ang publiko gipahimangnuan batok sa magpakaaron ingnon nga mga inspektor gikan sa opisina sa kabumbiruhan. Dunay mga kadudahan nga tawo nga nagsuroy-suroy
karon sa kabalayan nga dili ilang sakop. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Sa miaging semana, tulo ka mga lalaki nga nagsulubog barong ang misud dinhi sa Deca Homes sa barangay Tungkil, Minglanilla ug nagpaila nga sakop sa Bureau of Fire Protection. Tuyo nila mo ang paghimo og fire safety inspection sa mga balay. Apan si SFO2 Paz Quino nga usa ka homeowner nakurat pagkadungog sa giingon nga inspeksyon sang litwa sila nadawat nga memo sa paghimo niini. Suway niyang gisukit-sukit ang mga lalaki hangtod nga nagduda na siya. So, nagpa-pretend lang ko kay umpog ko maka-uniform ato. Ako lang siyang gikuan ma'am nga kanang asa ang mission order. Pagtanaw na ako sa ilang mission order, kuan to ma'am kanang fire safety inspection certificate nga sa Manila pagyod. So kay bawo na gud ko nga dili gyud ni siya, something wrong gyud kay kanang mga inana na gud may mga area of murag mga area of responsibility namo ba EOR. Gipahibalo sa Bureau of Fire Protection nga wa sila gitugutan nga mag house-to-house inspection karon. Kundo naman gani, magsulob kini sa ilang BFP uniform. Naalarma ang BFP sa nahitabo nga madaot unya ang pangalan sa ilang buhatan. Ang uban sad ang uban nga kuha na mong nadunggan kani bitawng mga mamaligya og safety device mo introduce sila sa kagalingon as kuan members of the Bureau of Fire Protection, which is dako kay ng bakak din na tinuod nga. Pahimang no karon sa Bureau of Fire Protection ngadto sa mga gwardiya sa mga subdivision nga dili kini mo kumpiyansa ug kung mahimo dili basta-basta magpasud og mga tawo nga di nila kaila aron malikayan ang krimen sama sa kawat ug patay. Sa higayon nga makamatikod sa susamang modus, giyawag sa kabomberuhan nga pangayuan dayon og identification card ang mga nagpaila nga BFP inspectors o kahamutawag sa telepono 256-0553. First, mangay sila og mangutanas na kisay pangan. Second, mangutanas sila ang tagbalay nga doon na by inspection order duly signed by the city or municipal fire marshal. And then katulo, mangay sila kuan identification card nga sa Bureau of Fire Protection gid nga gi-issue. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit. Gisaulog sa mga kapatid nga Muslim ang Idil Adha kon Feast of Sacrifice. Kini agi og pasalamat ilang gipaambit ang ilang gihalad sumala sa gitudlo kanila sa Islam. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Anaas sa kapinlibo ka mga Muslim ang nagtigom kaganiha dinhi sa Al-Khairiyah Mosque agig selebrasyon sa ikaduha ka adlaw nga pagsaulog nila sa Idil Adha kon Feast of Sacrifice. Dungan silang mihalad sa ilang mga pag-ampo agig pasalamat kang Allah. Sa mensahe ni Imam Ustads Najib Razul, iyang gihatagod og importansya ang kamahinungdanon sa sakripisyo. Simply the unity of Muslims living, making their lives a pattern after the attitude of the Prophet. You know, Islam is a beautiful religion. It's a religion that brought humanity to... Ang Feast of Sacrifice, paghandom sa gihimo nga pag-uyo ni Abraham sa mando ni Allah nga ihalad ang iyang bugtong anak nga si Ismael. Matag Idil Adha, mag-ihaw og karne ang mga Muslim ug ipanghatag sa mga igsuon sa pagtuo agig pagpaambit sa mga gasa nga gitudlo kanila sa Islam. Kaganiha, usa ka Muslim Australian national ang miabot sa moske aron pag-donate og 16 ka mga baka nga pagasawan sa Muslim community. Allah says, during this time, if you have enough, if you can afford it, you have to sacrifice one animal for poor people. So the Australia, so they have the money, so we collected some donations. Apan taliwa sa selebrasyon, gikasubo nila ang kamatayon sa gatusan ka mga Muslim sa stampede sa siyudad sa Mina, Saudi Arabia. Kapin sa 60 kasubuan ng Muslim ang miapil sa pilgrimage. Apan malaumon sila nga unta uway daotang nahitabo sa mga taga Cebu nga misalmot sa kalihukan. Muslims, to us, lives is dedicated to God Almighty. If panahon na jud na nimo. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit.
Libuan ka mga voters ID ang wala pa maklaim sa mga botante sa mga buhatan sa COMELEC. Apan mas daghan usab ang mga botante nga wala pa gihapon kahimui og ID sa COMELEC. Kining aksyon ni Ryan Sorote. Magsugod na lang ang pinili ay sunod tuig apan ang kinabag-an sa mga nagparehistro sa nakalabay nga unom ka tuig wa gihapon makadawat sa ilang mga voters ID. Matod sa COMELEC nga nag-agadra sila sa mahuman ug ma-forward nga mga voters ID gikan sa naghimo niini sa kauluhan. Libuan ka mga botante nga nagparehistro niadtong 2010 wa pa makakuha sa ilang ID tungod sa kalangay sa pagprint og sayop nga distribution. Sa kaso ni Cebu Election Supervisor Attorney Lionel Castillano, nakuha niyang iyang voters ID human sa duha ka tuig ug matud pa niya nga talagsaon og swerte na kayo kini. Sa conservative nga pagbanabana sa COMELEC, 5 ka tuig ang labing dugay nga paghuwat una makuha ang voters ID. Apan mahimo pa kini nga malangay o mas madali. But sooner or later, your COMELEC ID maabot. Hangyo sa COMELEC sa publiko sa pag-check sa status sa ilang voters ID, pinagi sa pagbisita sa www.comelec.gov.ph. Sa inyong na pagsusi kung doon na may problema sa inyong data sa COMELEC. Una, bisita sa COMELEC website aron masusi kung doon na may biometrics o kung doon ay nagkuwang sa inyong mga data sama sa incomplete fingerprints. Linibo na ang mga voters ID ang nadawat sa COMELEC apan wa pa makuha sa tag-iya. Kung kinahanglanon ang voters ID, mahimong mangayog printed voters certification sa buhatan sa COMELEC isip temporaryo nga voters ID. Gisusi usab sa COMELEC ang reklamo sa mga bangko nga dunay gipresentar kanila nga mga fake voters ID. Ang voters ID, importante hilabi na kung dunay mo question ni ini panahon sa piniliay. Kung why voters ID, gitugutan sa COMELEC ang laing mga valid identification cards. Ang voters ID natin is a mere incident to the approval of your application for registration. Like what Attorney Castillano said, the voters ID is not even necessary for you to be allowed to vote. Alang Saksyon Bisaya, Ryan Sorote. Huyang og pabor sa mga kandidato ang balaod nga nagdili sa sayo nga pagpangampanya. Kinigaksyon na ni Ryan Sorote. Since this is about elections, Luag ang mga balaod nga nagdili sa sayong pagkampanya sa mga kandidato sa eleksyon. Matod sa COMELEC, nga way balaod nga nagdili sa premature campaigning sa mga politiko nga wa pa makafas sa ilang Certificate of Candidacy. Suma sa desisyon sa Korte Suprema, gidili lang ang sayong pagkampanya niadtong nakafile na sa ilang Certificate of Candidacy. COMELEC is not empowered or authorized to inquire into the content of the truthfulness of the political advertisement. Well, under the Federal Elections, campaigning is defined as any act which tends to promote or oppose the election of a candidate. Enero pa lang ning tuiga, doon na mga national o local nga mga politiko ang nagpagawas og advertisement sa telebisyon, radyo o newspaper. Apan matod sa COMELEC, dili kini illegal. Dili usab matino ang mga political advertisement kung bakak o tinuod ba ang gi-advertise. Matod sa KBP ug sa COMELEC, wa sila'y gahom sa pagsusi sa content sa mga political advertisement. Anaara sa mga tao kung mutuo sila ni ini o dili. Kung dili magproblema sa people ni Ana, then the truth will be determined by the vote on election day. Subling gipahinumdom sa COMELEC nga sa Oktubre 12 hangtod 16 ang filing sa COC. Last day sa voters registration sa Oktubre 30. Enero 10 magsugod ang election period hangtod June 8. Mahimo na makakampanya ang mga presidentiables hangtod party list sugod Pebrero 9 ug magsugod usab ang pagpakampanya sa mga lokal nga kandidato pagka Marso 25 ug sa Mayo 9 ang adlaw sa eleksyon. Alang Saksyon Bisaya, Ryan Sorote. Ubay-ubay paghihapon sa mga botante ang wala masulod sa biometric system sa COMELEC. Sa dakbayan sa Sugbo, gibanabana nga anaapay 19,000 ka mga botante nga wala sa biometrics. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Holiday karon, apan nagtrabaho gyapon ang Commission on Elections alang sa mga botante nga magparehistro ug magpa-biometrics. Nakaschedule karon og ugmang adlaw ang off-site registration sa mga botante sa dakbayan sa Talisay sa Grand Fiesta Mall. Apan, nagmingaw gihapon ang registration ug ang pagpa-biometrics ug gamay ra ang nanunga.
Unang nagpa-biometrics ang magtutudlo nga si Wilma nga karong adlaw lang nakibaw nga wa siya biometrics. Ang anga, nagkaroon buntag, nagkaroon ko sa internet. Pag-open ako dito, ako nga dito, nga, not available ang kuan, biometric. Wala ko biometric, so dali ko, diri kay chance na ko kayo ron. Nagpasalamat si Wilma nga nakatiming siya off-site registration sa mall. Sunod lang sa pipila ka minuto, human na siya magpa-biometrics. First-time voter, ang 18 anyos nga si Manuel. Ang iyang amahan ang iaghat kaniya na magparehistro ug miuban na lang ang iyang mga higala. Mag-fill na pa, nagpa-photocopy, makapag-isip. Wala lang ako. Kapin 130,000 ang mga botante sa Talisay ug base sa ilang lista, moabot og 5,000 ka mga botante ang posibleng di makabutar tungod kay wa masulod sa biometric system. Sa Comelec Cebu City North District Office, pipila ra usab ang nagparehistro ug nagpa-biometrics karong adlaw. Usa ko sa nagpa-transfer sa registration gikan sa Leyte nga ni sa Cebu City North District. Kay registered voter naman ko, ang pag-fill up na lang sa tulo ka porma ang gikinahanglan aron ma-encode sa database sa Comelec dayon pag-biometrics. Dali ra kayo ang proseso. Apan bisan inadlawon pa nila pagparehistro ug pag-biometrics hangtod Oktubre 31, libuan gihapon ka mga botante ang di makabutar sa umaabot nga piniliay. Sa dakbayan sa Sugbo, di umino sa 19,000 ang di makabutar tungod kay way biometrics. Makayo pa din nato ning mga figures na gihatag? No, dili na depende na sa tao magparehistro gyud sa tuwa. But statistically naagi na mga botang nato 11, 19. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Doktor, gikawatan siyang balay sa mga sakop sa akyat bahay ug sakop sa salisigang nadakpan. Samtang usa ka tawo gipusil kagabi sa may JY Square, Barangay Lahug, Dakbayan sa Sugbo. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ang biktima usa ka Enrique Soles nga gihila nga taga Barangay Apu, Argao, Cebu. Ang gipatay, nagbarog-barog sa daplin dihang ang suspek milipot sa luyo human niini og pasangil nga mopalit sa naninda og sigarilyo. Sumala sa mga nakasaksi, yano ra nga milakaw ang suspek nga misakay sa naghuwat nga motorsiklo. Subject for verification pa man ni siya kaning frustrated murder case. Then naapo ni siya tato nga makita na to siyang right nga abaga nga BC45. So, pasabot na mo na posibilidad. Samtang gamit ang mga bata na ilad sa mga sakop sa akyat bahay gang ang panimalay sa usa ka doktor sa Barangay Punta Prinsesa, Dakbayan sa Sugbo. Mukabat sa 1.3 million pesos ang nakuha sa balay ni Dr. Remedios Bacasmas sa Pleasant Home Subdivision, Barangay Punta Prinsesa. Gitangtang ang upat ka blade sa jealousy sa bintana ug nagkatag ang sulod sa ilang guest room. Iyang nakita nga abli na ang iyang vault nga gisudlan sa iyang mga alahas ug kwarta. Yang kung ano nga na mabangkag na nilang mga butang. Niya. Pag kuan niya, pagsaka na niya diri sa taa sa amo gid sa balay gid. Dito niya nakita na ang amo kwarto nagkatag na. Unya nakita din niya ang pikas kwarto kanang walay ga kuan, walay nagtungog diya kaysa ako ng pagmangkon nga room. Unya dito may ilungkap gikuanan og bara, gilugit og bara ang among grills. Bayo liputangan og kahoy na para dili tumabalik ang grills. Ikuha ang upat ka blade sa jealousy. Matud ni Chief Inspector David Senior, adunay nakakita sa mga suspitsado nga puro mga bata nga gibana-banang nagpangidaron sa 8 anyos pataas. Nagtuo si Senior nga adunay mga kauban nga dagko ang mga bata. Patabang lang si Ares mo to gito, over lang dre. Karon season pala dito. Ang nakita nga bata ang gikuan, mga bata. Bata ang ni posible sila na gili kauban nga dagko. Nadakpa na sa kapulisan ang gituhuan nga sakop sa salisigang nga bibiktima sa usa ka reporter sa radyo diha sa Dalan, Iscarrio. Nasikop ang usa ka Jimar liwatog sa usa ka kan-anan sa Iscarrio dihang bubiktima na usab kini og lain. Matud ni Chief Inspector David Senior, naatlan ang suspek
sa mga nagpatrolya nga pulis nga nagbitbit na ugbag ug nadakpan samtang ang iyang kauban nakadagan. Naalarma ni sa inside sa food scene sa may Iscario. Jollibee niya. Timing na bit patrol na to dito. Na mga bit patrol na na-assign sa Iscario na na-absan nila with pang bag. Nakuha nila. So, pag respondis tropa, kinanawag ang operation may nanawag nila sa operation kay under mas operation ng bit patrol na to. Ano mga augmentation giga sa RMJ ba? May gideploy mo sila, may nagadako. Gatos tropa. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Sa mga balita gawa sa nasud. Kapin 7 kagatos ka mga tao ang nangamatay sa nahitabong stampede sa tent city sa Mina, Saudi Arabia kagahapon. Ang Mina ang usa sa pinakabalaan nga lugar sa Islam nga tupad ra sa syudad sa Mecca. Ang stampede nahitabo 2 ka semana human sa pagkahugno sa usa ka construction crane sa Grand Mosque sa Mecca. Diin usa ka gatos ka tawo ang nangamatay. Gibanabana nga musaka pa ang gidaghanon sa nangamatay ug mga angol. Wala pa masayre kung unsay hinungdan sa stampede. Ang trahedya nahitabo sa unang adlaw sa pagsaulog sa holiday sa Islam nga Idil Adha. Dili mo menos 25 ka mga tao ang nangamatay ug daghan ang samaran sa usa ka suicide attack sa usa ka mosque sa Sanaa nga kapital sa nasod nga Yemen. Ang mga tao sulod sa mosque nagsaulog sa Muslim holiday Idil Adha kagahapon dihang mibuto ang bomba. Ang mosque ang giampuan sa mga Houthi Shiite rebels. Ang Yemen-based nga sakop sa ISIL kun Islamic State of Iraq and Levant miangkon sa pagpamomba. Ang bomber unang midetonate sa bomba sa iyang sapatos nga gibutang sa binlanan niini. Dihang nagkaguliyang ang mga taga-tao sulod sa mosque gipabutusab niini ang bomba nga gibako sa iyang lawas. Ang kapital sa Yemen nailog sa miaging tuig sa mga Houthi nga gipuy-an sa mas daghan nga mga Sunni. Usa ka koalisyon ang mga Arabo nga gipanguluhan sa Saudi mitabang sa kagamhanan sa Yemen pinaagi sa mga airstrikes nga may resulta sa pagkabawi sa habagatan nga mga probinsya lakip sa syudad nga Aden. 5 anyos nga batang babay nakalusot sa security barrier sa Santo Papa samtang sakay si Pope Francis sa Pope Mobile. Si Sofia Cruz daling midagan paingon sa Santo Papa apan napugnan sa mga gwardya. Gipadaplin siya og balik sa pulis apan gipahunong sa Santo Papa ang iyang gisakyan ug gitawag ang bata. Gitunol ni Sofia ang iyang sulat ngadto sa Santo Papa nga naghangyo sa pagsuporta sa paningkamot nga malegalize ang mga undocumented migrants nga nagpuyo sa United States. Sumala sa sulat ni Sofia kang Pope Francis, naguol ang iyang kasing-kasing tanan nga migrants sama sa iyang papa mitabang sa pagpakaon sa nasud. Ug angayan sila nga manimuyo nga adunay dignidad ug mabuhi nga girespetahan. Ang ug angayan nga ipatuman ang reforma sa immigration alang kanila. Gipahigayon sa Bacolod Party ang ilang convention o nomination of candidates sa 5th District alang sa election sunod tuig. Ilausab nga gipahibalo ang ilang paluyuhan nga mga kandidato sa lalawigan sa Sugbo. Kini ang action ni Jinky Rusit. So may the Lord, through His Holy Spirit, continue to empower us so we continue to be His instrument of His grace and His compassion to all the people of the 5th District of Cebu. Formal nang gipahibalo sa partidong Bacolod kun barog alang sa kauswagan ug demokrasya ang ilang mga kandidato pagka-mayor, vice-mayor ug mga konsehal gikan sa 11 ka local government unit sa ikalimang distrito alang sa 2016 election. Gi-endorse usab sa Bacolod Party silang Gobernador Junjun Davide, Vice-Gobernador Agnes Magpale ug ang mga provincial board members ug congressman sa 5th District nga subling magpapili sa piniliay sunod tuig. Ang partido mo'y labing unang political party nga may pahigayon og convention and nomination of candidates alang sa umaabot nga eleksyon. Matud sa presidente sa Bacolod nga si Vice Mayor Red Durano VI, mas nagkalig-on ang ilang partido karon. But if you notice, most of our candidates are incumbents. Yes. So gamay ra ang atong mga last termers nga atong pulihan.
So it was easy for us to come up with slates. Sa 11 ka mga incumbent mayors ug vice mayor sa 5th District, bugtong si Liloan Vice Mayor Lucilito Pilapil ang bag-o sa partido human kini mibiya sa 1 Cebu. Mibalibad siya sa paghatag og dugang pahayag kabahin niini. Si Gobernador Junjun Davides iyang bahin mapasalamaton sa Bakod Party gumikan sa dakong tabang nila sa iyang kandidatura sukad niadtong 2013. We know, we are confident na mga voters diri sa 5th District would musalig na makita man sa track record yun sa Bakod na mga constituents nila sa 5th District always support Bakod candidates. So we are Mihangyo sab si Davides sa mga mitambong sa pagsuporta sa LP standard bearer nga si Mar Rojas. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Gipasalig sa Visayan Electric Company nga dunay igong supply sa kuryente ang Kabisayan inig-abot sa eleksyon karong 2016. Mga contingency measures gipangandaman na sab. Ang detalye giaksyonan ni Ryan Sorote. Most of our supply is Gipasalag si Visayan Electric Company nga doon na sila igong supply og manpower aron masiguro ang supply sa kuryente sa umaabot nga piniliay. Matod sa Operations Chief sa VECO, nga wa sila problema sa ilang franchise area o wa sila gipaglantawan nga masinati nga problema atol sa piniliay. Doon na hinuoy posibilidad nga motaas ang demand sa kuryente sa Mayo 9 tungod kay way trabaho o paingon na usab kini sa tag-init. for us El Nino, it will just be a lot drier, so really no major impact to VECO. In fact, the opposite is when it rains a lot is when we have a more impact. Laing makapekto unya sa supply sa kuryente sa nasod sunod tuig ang pag-igo sa El Nino tungod sa kainit. Posible nga muhina ang produksyon sa mga hydropower plant nga nagsalig lang sa tubig pagproduce og kuryente. Apan, wa mabalaka sa El Nino ang VECO kay mga geothermal plants sa Leyte ug Negros o mga diesel plants din sa Sugbo ang mga tig-supply nila og kuryente. Kuno galing dunay masinati sila nga problema, gipasari sa VECO nga dali ra kini nga masolusyonan kay ilan ang gipangandaman tanan mga posible nga mahitabo panahon sa eleksyon sama sa brownout. Ipahimutang usab sa VECO ang ilang mga sakop duol sa mga presinto sulod sa ilang area aron daling makatubag sa bisan unsang emerhensiya sa linya sa kuryente. Beefing up and making sure that our networks are 100% running. We have contingencies and backups. We can reroute our power instantaneously. Sa normal nga adlaw, dunay 280 ngadto sa 460 megawatts ang demand nga kuryente sa franchise area sa VECO nga dali ra nila nga makabuot. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Happy holiday mga igsuon! Back-to-back nga kadaugan alang sa Aksyon Bisaya. TV5 reporter Andrea Patenia nga naghakot og awards atol sa ikaupat nga tuig sa Globe Media Excellence Awards kagabi. Samtang subling nagtigom ang mga magsisibya sa mga nagkadaiyang radio television networks alang sa tinuig nga News and Public Affairs Night atol sa usa ka buwan nga pagsaulog sa kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas kun KBP Month dinhi sa Sugbo. Atol sa panagtipon-tipon sa mga magsisibya sa Sugbo, nahatagag kay gayunan nga mahiusa ang tanang sakop sa media ug sa makadiyot gikalimtan ang kompetisyon tali sa usag-usa ug ang pagpangumusta ug way huno nga mga bahakak sa katawa ang nipatigbabaw atol sa maong kagabhion. Gihatagan og kay gayunan ang inyong yours truly nga mamahimong host sa maong tinuig nga panagtipon-tipon uban ang kinakusgang Inday Bambina sa DYHP RMN ug as expected nahugyaw yun ang tanan. Pagsudas warga sa paon gumitaw. Ngayon man! Uy, asal ka? Bambina, di ba Bambina ka? Di ba Bambina? Taas na nagbuhok sa una. Ano nagpapaw ko rin? Hindi mo. Hindi, nagpapaw ko siya kay di po na ng kublaki, babae na may Dakong kalipay ang gipaambit sa KBP Chair Cebu Chapter karong tuiga tungod sa dakong suporta nga gipakita sa mga magsisibya sa mga nagkadaiyang kalihukan sa KBP Month. One of our objectives is camaraderie. So that is why nga naatay ginganlan og broadcasters man. Haron mapirmi na tong maomol ang atong camaraderie sa tag-usa-usa sa kada usa nga mga membro sa stasyonan like you. Usa sa mga membro nahigala ta tungod ani nga mga aktibidades. So again, camaraderie is our objective as KBP.
Gipahigayon kagabi sa Grand Convention Center ang Annual Globe Media Excellence Awards agig paghatag og pasidungog sa mga tigbalita gikan sa print, radio ug TV nga miigsel sa ilang propesyon dinhi sa Kabisayan. Karong tuiga ang mga partisipante wa lang magikan sa Sugbo kundi lakip na ang mga reporters ug vloggers gikan sa syudad sa Iloilo ug Bacolod. Atol sa awarding ceremony, gihakot ni kapatid Patricia Andrea Patenia ang award nga Reporter of the Year for TV ug Explanatory and Investigative Report of the Year sa storya niya nga nagauluhan og tusok-tusok. Buakon ang Nubain ampule ug i-extract ang solution gamit ang syringe. Ug sama sa mga nurses o doktor, yano ra nga i-inject ang dagom sa nanglagom na nila nga mga ugat. Ang lain pang mananaog mao ang mga musunod. Niya 4 anyos, nakasuway siya og kauwag siyang uyuan, bumikan usab kay White Laurel Pundasyon ang iyang pamilya ug nalakip siya. Ang mga awardees nakadawat og tropeyo gikan sa Globe Telecom. Congratulations, kapatid Patricia Andrea Patenia, sa back-to-back nimo kadaugan gikan sa kinatibuk ang pamilya nimo dinhi sa Aksyon Bisaya ug sa TV5 Cebu. Alang sa kasayuran sa tanan, ikaduhang tuig na kining naangkon ni Andrea ang pasidungog nga Reporter of the Year human niya malangkat ang maong titulo ni atong tuig 2014. Dili pa lang sabdugay, nadawat ni Andrea Patenia ang pasidungog gikan sa Catholic Mass Media Awards ang citation for special events for television sa mga gihapon nga entry. Ug alang sa walay katapusang mga showbiz chismis, uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang happy news ug lights, camera, action, showbiz, kini si JP Laucot Sara ug ang atong word of the day nagkanayon. Aanhin mo pa ang damo kung naka-espalto na ang garden mo. Agay! Ngano aspaltohon man ang imong garden? Ambot lang, si JP rin nakasabot sa yung word of the day. But before anything else, we'd like to greet our brothers and fellow Muslim brothers and sisters na Eid Mubarak. Oh, ug nga to sang reporter no nga diri sa TV5. Andrea Patenia, who got the 2 major awards, Reporter of the Year and Investigative Story. Congratulations. You know, I never had doubt. Oh yeah. Of course. Congratulations, so, pagdapig-dapig, Andrea. Yes. More power to you. More power. Have a good weekend. Oh, it's a weekend. Yes. Have a good weekend, Glenn, and to everyone else. Kumawag ka to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!